Asa na yung mga motor di ari? Wala naman ngaging motor. Ganiya pa man ko naghuwat di ari. Pero wala na yung mga ngaging motor. Asa na may mga motor di ari dapita? Uy, pwede motor di ari dapita. Kamus, apa ka ko kasakay ani? Wala may motor di ari. Duga ya jud ning maabot dito ta kasakay. Wa na jud mga agi ani motor di ari ba? Bang. Kaniha pa jud ko nagpaabot. Laina ng lugar uy. Wala na jud naabot nga motor. Kanina ay na kani basig pag kasakay ko ani. Basig makasakay na jud ko ani. Hoy, para. Musakay ta ako, musakay ko. Oh, asam ka ma'am? Dito. Asa dito ba? Asam ka ma'am? Sa Quinto Limbo undong. Muadto ko dito kay na ako'y kuwaon. Nya, atay sa mama ato sa buto na bro, kayo layo na pati yun sa nako kay kasi gasolina. Pati sana. Pati yun sa nako kay sa buto dala to ni ang plite. Okay, layo na Quinto Limbo. Unya, unsa man na? Ay, pakyaw na to ni. Kuan, yung akong pakyaw ni bro. Kuan sa 1,000. 1,000. Oh. Sige, may problema ana. Oh. Okay, sige. Wala kay problema ka. Pero wala yung problema sa kuha. Basta kasakay lang ko, makaadto ko sa Quinto Limbo. Naarma din na. Di mahindot sa hero. Way libog ba? Nga, asa lang ko. Sakay lang ko. Di aris luyo. Hindi. Di aris luyo ko. Tay sa ma'am. Ay, sakay ma'am kay. Ano man? Kani akong kuan ma'am. Diferensyado ni akong kuan. Diferensyado na kayo niya. Akong ligay. Murag kuwang. Ligay niya. Kuyawan tayo. Muhang nga diya ba? Unya, asa man ko pa doon? Asa man ko sakay ana? Muhang nga diya niya. Ditado kayo. Diri lang sakay. Bang. Diri. Di hadyo kong sakay? Mukhang nga niya, madisgrasya niya ati ta. Ay pagpili ma'am, di ka musakay diri sa tubangan. Magabian ka, mabtang kaguan. Dili jud lagi ko musakay ngano musakay man ko nang atubangan. Di ari man tigsakay ang mga pasahero. Di ma'am, ako na ibaw ko na motor kay ako may tagiya ning motor ako. Ibaw ko sa diferensya ni. Kani akong siya ko sa minus at pwersa mo takili. Kani sa akong ligid kuwag hangin. Dili jud ko diha mo lingkod. Di ari jud ko molingkod sa luyo. Unsa po bida. Ngano mo lingkod man ko din ha? Kuwang lagi naghangin lagi luyo. Lagi niya mo hanga diya ta dito Unsa madisgrasya ka. ani mo pag-drive nga diha man jud ko molingkod. Kay bawo na ko ana. Dili jud na mahimo. Kay bawo na ko muda. Diri palingkod. Di ko mo palingkod mo diri sa tubangan. Karga tubangan di na ko kaya. Di ko molingkod ngano diha man ko molingkod. Ako ra man usa. Mas hindot man yung diri ma'am kay street tindagan ba. Dili pwede lagi. Kay ako naman kausa, wa may mulingkod aning luyo. Dapat di ari jud ko mulingkod. Tanawa ko na ma'am. Wa ka magtan-aw kung kadina. Rapi na nagyang ituma. Murag okay pa man na imong kadina gud. Dili ya kung ligid dili sa kayo ya. Pilay timbang nyo. Sa isinta siguro. Nya puyaw kay na bubuto na kung ligid. Ilis lagi na kung ligid. Nya ang atubangan kay ba't ko man kung pinalit akong ligid na atubangan. Ari ka di angkas. Nindot unta to di ari ko mulingkod. Dili. Kay ang una ko nauni mo, akong plite gud pakyaw ko 1,000. Kunya diha pa jud ko nimo palingkuron. Magkalisod jud dagan ani. Dili lagi. Mao diri ka atubangan kay para ang tanang kabugat don diri sa tubangan gibag-o ni ko ligid. Di jud pwede. Dili jud ko musugot ana. Ikaw ma'am. Na, warbay laing agi motor diri. Ginagod ma'am, sakay na lang gud ma'am. Dili lagi ko musakay ng atubangan. Di ari lagi ko sa kuan luyo kay dako kay nighawan di ari. Ikaw di ka ma'am nga kaning ko area ko na lugar ma'am buki da kani ma'am. Wa na gilain mo agi motor unsa no urasa. Mao lagi ang problema. Ngan diha man jud ko musakay na may lugar unta sa luyo. Ikaw gud ma'am, adto na ko ma'am. Tensa. Lakay na lang ko kay. Ano man? Hapit naman ni hapon. Mauna diya. Hapon. Kanina sige kog ingos na sakay na. Di ka.
Magkaroon, sakay na ka. Sakay na lang ko. Oo, kan na ba? Uy, naarm din na. Pagyug ka. Sakay ko. Dali, nung unsa mo daw eh. Oh, naarm din na di ay. Ismogi dito dapit Kung kay. ako na ba, subugo ni mo. Ako driver. Ako kupot, ana, oy. Diha ka. Asa man kumukuputan ni? Diha, ane ba, diha. Oh, di ari na. Sige. Anak ang Bukan na. Ano? Ay, sa mi. Kagapoy aning di ari na ay lugar sa luyo di ko kan. Para. Ano man ma? Mura magnay naglihok-lihok ka ng luyo na ko nga bitin. Bida ni mo ma. Oy, dugay kita maabot ani. May buong pamangkanang na imulihok. Oy, ibaw di ka nga naibiti nagpuyo diha. Ay, pala nga paminawa gud. Way ayo ni ganiha pa man ko ara sige tusok-tusok ka ng gahi diha. Naulisan taong ka oy. Wa man ni ayo ni ginanati ka dito ko sa luyo mo sakay kay di ko ganahan di ari kay naay mga hait. Buong pamangka nga. Natural ginang naimulihok bitin diha. Dili jud magkadimaong ani. Kay manaog ko uy. Manaog ko. Na, di kita maabot ani. Wa pa kita katunga mo naog na ka. Dili na ko mo bayad nimo, mobaklay ko. Naunsa man ka tawo mo. Oy, plite ni mo oy. Isko dali. Oy, klaro na ba yan na? Yes, tignaw. Paila ito taga kopi. Naog na bitin mo lihok. Natural mo ginang naibitin sa mulihok yun kay. Nago siya sa akong atubangan.